ka maglikoy-likoy, ha? Di na ka mag-uol, ha? Dili na ka mag-lood-lood, ha? Kisabi. Pikas kay mapinsan. Nagusong ka din anong kulungan sa manok? Manok-manok po. Taksalao. Hoy, Ginoo, nagusong daw ka ng kulungan sa baboy? Baboy-baboy ko. Uy. Ginoo, nagusong mo na ng lubi, oy. Bisa ka. Kay? Kay manakgot ko. Unsa ka ba? Bisa maglikoy yun ka? I-treat gato di ka as a Disney princess ba? Masala ka no? Makasala no? Wala, oy! Nanag yun, anak mo ka be. Unusual man kay ka. I-treat ka rin ka as a Disney princess, no? Tukan ba? Nabuang na. Ako ba yung hihimo, no? Para ang imong utok dili na malikoy. Sabi, sige na, gato na diwasan para mo man eh. Sure ka? Ay, dili! Oy na, di ka maglikoy-likoy, ha? Di na ka mag-uol, ha? Dili na ka mag-lood-lood, ha? Kisabi. Pikas kay mapinsan. Shiny. Human na. Ay, ding, apila akong kuko. Nabuang. Buong kabiya na itong likuan, ha? Apila akong kuko. Kamu traha? Lagi. Ayaw yun na naapaghingo ko. Pundol man na. Hinaya ra. Hinay na bitaw na o. Humana, wow na kayo kuko. Thank you. Ay, apila akong TLP. Tama na ba itong sabot, ha? Oh, yan. Sige. Ay, Ayaw na ha. hinay na bitaw na. Guba ka ni na milkater. Hindi lagi. Na, tanawa. Hala, Naunsa man na. murag na guba. Murag na guba. Dito kay murag na guba. Nagubat yun. Asawa naman ani ron. Wa naman nilkater. Nagubat naman ha. Ingnan tabitaw ka nga hinahinaya ra. Nganong dili man ka kasabok. Wala man na tuyo, ah. Wala tuyo susala ni ron sa nilkater. Oh, murag salagid sa nilkater. Sala sa nilkater. Awa, wala na nahuman akong kuko. Halit na lang tagbag ng nilkater. Ay, ayaw na. Kalas lang kag oras. Ah, dili na nitiwason. Unsay dili. Tiwasan ni. Saan man nga guba naman eh. Kitkita? Unsa to? Kitkita? Kitkita ba? Namini nga. Kitkita? Sama ni siya, eh. Kitkita? Ah.